The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly furnished unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. 1 Thessalonians 5:18, in everything give thanks, for this is the will of God in Christ Jesus concerning you. 1 Corinthians 15:57, but thanks be to God, which giveth us the victory through our Lord Jesus Christ. Genesis 25:8, and Abraham breathed his last, and died in a ripe old man, an old man and satisfied with life, and he was gathered to his people. 1 Timothy 4:7, Paul said, I have fought the good fight, I have finished the course, I have kept the faith. 2 Kings 20, verse 1, set our house in order, for we shall die and not live. 2 Timothy 1:9, who hath saved us and called us with unholy calling, not according to our works, but according to his own purpose and grace, which was given us in Christ Jesus before the world began. 2 Timothy 1:7, for God hath not given us the spirit of fear, but of power and of love and a sound mind. Sa dili pa kita magapadayon sa atong pagtuon sa pulong sa Dios niining adlaw, gikinahanglan sama sa atong nandan ang atong pagsusi sa tagsa-tagsa nato kakalag kun ana pa ba kitay mga sala nga hipi padiha kay kini kung dili nato isugid ngadto sa Dios, mahimo lamang kining babag. They become a barrier to our study of the Word of God. Dili makalihok ang ministry sa balang Espiritu Santo kung ana kining maong mga sala. Busa we use the principle of 1 John 1:9, which says, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Nawalang kanimo higala nga dili pa magtotoo, you are an unbeliever, ang imong buhaton dili ang pagsugid sa imong mga sala, kundili unahon nimo sa paggamit ka ng imong free will, kabubuton, aron ikaw makahimo sa labing manungdanong desisyon sa tibuok mong kinabuhi. Ang desisyon nga mao ang imong pagtuo kang Ginoong Hesukristo nga imong manluluwas. Believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. Acts 16:31. Busa karon magahimo kita og hilom mga pagampo ang paghimo og tasal evaluation sa atong tagsa-tagsa kakalag. Ato kining isugid ngadto sa Dios nga amahan ug maanda makita sa atong pagabuhaton nga pagpadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios. Busa sa hilom magampo ta. Balaan na mga Diyos, nagapasalamat kami kanimo unas tanan sa imong pagdala kanamo nin dapita sa magkasampa aron kami magkapadayon sa among pagtuon sa imong pulong.
nga mao lamang kini ang paagi nga kami makapakaon sa among kalag. Aron nga kining maong kalag magatubo sumala sa imong sugo, sa imong mando. Grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. 2 Peter 3:18. Salamat o Diyos sa imong grasya. Grasya nga nagaginawa pa kami, imo kining kaluoy, imong gugma, imong kortesiya o imong grasya na nagalihok sa among kinabuhi. Salamat sa imong pagkamatinumanon sa imong mga saad uban ni kami niningadlawa sa among pagpadayon sa pagtuon sa imong dugang kamatuoran. Salamat dining among Bible study through the YouTube ubo sa Vic Balbido Evangelistic Ministry kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Well, maayong adlaw sa tanan nato mga subscribers. Welcome. I hope anamos maayong panglawas kaninyong mga higala nga mao pay pagsugod tingali sa pagpakiguban ni atong daily Bible study. Labaw sa tanan sa atong mga igsuon nga mga fellow believers nga nagasunod gyud consistently and persistently sa dupot nining atong katungdanan, atong tulumanon pagtuon sa pulong sa Dios. Busa sa wailangan mo padayon na kita. Padayon kita sa hisgot niya atong ibiyaan nga punto sa doktrina. By the way, the title of our study is, as usual, Pursuing the Divine Viewpoint of Life. Okay? So, una sa tanan, kitang mga magtutuo. Okay? I am addressing now to our fellow believers. Kitang mga magtutuo, nanginahanglan og usa ka hilom, a quiet time with God. Now, ngano man kinahanglan mang maghimo kita ni ining kahilom mga higayon uban sa Dios. It is our duty. Okay? Ni ay tulo ka mga hinungdan. Ako kang tagaan. Unsa ka hinungdan ngano nga nanginahanglan gyud ta og paggahin og panahon nga usa ka hilom nga kanang panahon o higayon uban sa Dios. Ang una nining major reason is because we need fellowship with God. Nanginahanglan kita og pakigambitahi sa Dios. Ikaduha, tungod kay atong katungod kining buhata ingon nga mga Kristohanon. Ikatulo, tungod kay we gain talagsaon nga mga kaayuhan gikan nini. We gain tremendous benefits from it. Now, why is daily, adlaw-adlaw, moment by moment gani, fellowship with God is so important? Gano man? Well, na mga hinungdan. Kita gibuhat sa Dios. We were created to have fellowship with Him. Aron kita makigambitay uban sa Dios naman sa Genesis 1:26. We were created in His own image, Genesis 1:26, for the purpose of pakigambitay, fellowship. Si Adan, sa pa siya malaglag, nakapanag-iya siya nining pakigambitay. He had the fellowship perfectly in the garden. O mabasa nimo kana sa Genesis 2 ngadto sa 3. Ikaduha nga hinungdan. Ang atong Ginoong Hesukristo diin siya mamatay dito sa cross so that fellowship could be restored. You see? He died on the cross so that fellowship could be restored. Mahibalik, mahiuli, mapasig-uli. God called us Christians to have fellowship with Him. 1 Corinthians 1:9, 1 John 1:3-4.
Ikatulo nga hinungdan. The regular quiet time during Jesus' ministry was a source of his strength. Naibaw ka ba? Kadto bang pagahin ni Jesus sa makanunayon nga hilom nga higayon atol siyang ministry, mao to'y tinubdan sa iyang kalig-on. You see, na sa Mark 1:35, Luke 5:16, Luke 22:39 to 44, naapod na sa John 5:30. Mao na ikatulo nga hinungdan. Ikaupat, every great man or woman of God throughout history has spent much time alone with God. Matag usa ka na ila nga laki o bae nga nagalagad sa Dios sa tibuok kasaysayan, nagagahin gyud sila higayon uban sa Dios. Na ihimplo, kinsa may ihimplo nini sila si Moises, si David, si Daniel, si Pablo. Now, sa mga modern writers and Bible scholars like Charles Spurgeon, Billy Graham, uguban pa. Now, niya panultihon bahin ini, no? Ako kang atagan ni panultihon. If you are too busy to have a quiet time, then you're too busy. Mao ka na panultihon niya. So, akong balikon, if you are too busy to have a quiet time, then you are too busy. Okay? Now, mao ka na ikaupat. Ikalima, nga hinungdan, nga no, nang inahanglan kita nining hilom na to, nga pagigambitahe sa Dios. Ikalima, we cannot be healthy, growing Christians without daily fellowship with the Lord. Dili gyud. Di gyud kita mamahimong himsog og nagatubo nga mga Kristohanon kung wa kitay adlaw-adlaw nga pakigambitahe sa Dios. Gani giisip ni Job, dum kamo ni Job. Iyang giisip ang pulong sa Dios nga mas labaw pa kamay nungdanon kaysa iyang adlaw-adlaw gikaon kalanon. Job considered the word of God more necessary than his daily food. Imo ka nang basa de sa Job 23 verse 12. Now, hinumdum ka ba sa Mateo 4:4 o Deuteronomio 8:3? Ang tao dili mabuhi pinagi sa tinapay lamang, kundili pinagi sa matag pulong nga magagula gikan sa baba sa Dios. So, from the above observations, kini nga itong gisgutan, you can conclude that if you are not having a regular quiet time with God, then you are missing out on the privilege for which you were created. You are rejecting that which Christ died for to make possible. Sipyat gyud kaniana, imong manggisalikway. You will never experience the same power and refreshment Jesus did. And then, you will never be used greatly by God. Dili yun. So, dili himsog ang imong pagkakristohanon, dili lingon, o maluyahon. See, nabi tayo panultihon, nga doon na say kanang unod, gikan sa pulong sa Dios nga, if you want to be youthful, be useful. You see, kung buot kang mabatanon, paggamit sa Dios. If you want to be youthful, be useful. So, mao na. You will never be used greatly by God kung maluyahon ka. And you will remain a weak and sickly Christian all your life. Buot ka ba niya na? I don't think you can afford
to be so. Now, you might say, but I don't have time. It's a matter of right priority, right? Ano may gisulti sa Mateo 6:33? Seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. Na, maugay tugon ko na sa Dios. Unahalan ko. Kaya kining tanan nga imong gipangandoy, ako pa nang idukang. So again, it's a matter of right priority. It's a matter of learning and reaching the capacity to distinguish the non-essentials in life from the essentials in life. Mauna, sa imong pagpadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios, ingon nga Kristohanon, then imo nang kanang kabot kanang katakos nga imo nang maila. You can distinguish lagi sa mga mas kinahanglan o dili kinahanglan nun sa kinabuhi. Non-essentials and essentials in life. Naon sa magyud ning mga essentials in life? Be, mangutana ko nimo. What are the essentials in life? Tubag, God and His Word. In fact, God and His Word mora ni ang kanang the two immutables in the entire universe. Dili na ni mausab ang buta-sabot sa immutable. Okay, so mao na ang essentials in life. What are the non-essentials in life? Unsa may itubag nimo? Unsa may mga dili kayo gikinahanglan o mas importante ang tubag? Everything else in life. Kaya mo man ang mga detalyes kinabuhi. The details of life. Okay. Sa pagpadayon ni ay mga pribilehiyo nga atong kanang mapupo gikan niining atong pagbaton niining quiet time with God. 1, we give devotion to God. Number 2, we get direction from God. Number 3, we gain delight in God. Kahinangop, kalipay. And number 4, we grow more like God. Be imitators of God. Saan man? Padayon, pagtuon, pagkaton, pagtuo, kanang hangop niini, paggamit niini sa imong kinabuhi. Kay sa imong pagtuo niya na kana paggagalingon na sabot mo na akong paghubad sa Binisaya sa metabolize. God, the Holy Spirit, in His ministry, is going to metabolize the doctrines that you have accumulated nga napundo na diha sa imong right lobe of the mentality of your soul. So, you grow more like God. You know, one time God told Samuel, the Lord does not look at the things man looks at. Man looks at the outward appearance, but the Lord looks at the heart. Nanas 1 Samuel chapter 16 verse 7. Mao na ang tan-awon sa Dios, mao ang naa sa sulod. God looks at the things God looks at the outward. No, correction. The Lord does not look at the things man looks at. Dili mutanaw ang Diyos sa kanang naandan sa tao nga mutanaw siya sa kanang naa sa gawas, outward appearance. Apan ang Diyos nagatanaw diha sa kasing-kasing. So, let us be guided then by the divine principle. A right thing done in a wrong way is also wrong. A wrong thing done in a right way is still wrong. A wrong thing done in a wrong way, labaw na nga wrong. What makes it right? Only a right thing done in a right way is right. So, mao na mga punto atong gidadihan nimo.
Now, nga pa laing mga punto nga akong dadon nimo diha sa imong pag kat-uni ni mga butanga nga kini mga bahin, mga punto kini sa doktrina kini atong pangisgutan nga may kalabutan ni atong uluhan nga unsa kini atong pagtanaw sa divine viewpoint in life, pursuing. You see? Now, niya sa kapunto na kung dadon na po nimo. Nobody gets any younger. Why nagkabata ka na to? Wala. Everybody's getting old. Unsa pa? Mana ang atong mga kabukugan. Okay. Tinuod nga huwag bisan kinsa ang nakabata sa matagutlo, matagutling sa atong kinabuhi. Now, ang tinuod, nagkakatiguang kitang tanan. Okay? Apan, mahimo ba yan nato ang pagka mapasalamaton sa daghang mga kaluoy sa Dios? Labi na nining adlaw nga nagsaulog ang tibuok nasod sa Amerika. Dinhi sa atong nasod ng Amerikanhon, nagapasalamat kita sa Dios kay this is the Thanksgiving Day. Okay? So mahimo nato ang pagkamapasalamaton sa daghang mga kaluoy sa Dios. Count your blessings. Well, tinuod man nga may bintaha ang pagkabatan-on apan uban sa atong pangidaron, mugawas gyud gikan kanato kanang sulod nun nga kalipay sa paghinuklog sa pagkamatinumanon sa Dios. Yes. The faithfulness of God. Si David nagpahinumdom kanato diha sa Salmo 37:25 nga nagingon, karon tigulang na ako. Si David ang nagsulti nini karon tigulang na ako, pansukad sa akong pagkabata, wala pa ako makakitag tao nga matarong nga gipasagdan sa Ginoo o mga anak nga matarong nga nagpakilimos. Now, karon sa akong pangidaron nga 79, okay? Hindi na bata. Akong gihinuktukan og gikahibulong ngano nga wa gyud excuse me wa gyud ako biyahe sa Dios, wala. He never abandoned me, he never left me. O tinuod nga iya akong gitugutan nga moatubang og mga kaisdanan, mga pag-antos kinabuhi nga usahay makaingon ko daw dili man ni masugakod. Apan karon nasayod nako nga kadto di ay sila mo'y nagaugmad ug nagaumol kanako sa akong kinabuhing espirituhanon. Now, ang Dios kanunay yung nagatipig kanato ug sa higayon nga kita masukamod, kita nasayod nga sapnayon kita sa kamot sa Dios. Nas versikulo 24. May prinsipyo. Samtang nagadagan ang mga katuigan, nagkasamot usab ang pagkamatinumanon sa Dios. Tinuod. Tinuod, yun kaayo ka na. Na nagpadayon ang mga katuigan, as history moves, musamot ang pagkamatinumanon sa Dios. Kita ni mo na. Mao na nga kita nga mga anak sa Dios atong matngunan gyud ang mga butanga nga always we should use our thinking mind. Kay kini bang atong hunahuna kinahanglan magisudlan kini sa mga hunahuna sa Dios and assimilate His word nya mahimo na kanang bahin sa atong panghunahuna. Atong hunahuna, ang hunahuna sa Dios. Just imagine that. Now,
okay, ako lang kang hisgutan ini mga butanga. People who think are strong and brave can stand against odds in life. Basta, makabarog. Now, por ejemplo, tagaan akong ehemplo, kato si Napoleon Bonaparte. Unsa may ang gidagan. He won in the Battle of Austerlitz tungod kay siya nagahuna-una. He was thinking. Although later on, he lost diin mang kanang gubat, the Battle of Waterloo. He lost in the Battle of Waterloo since he already had some body pains and he was getting weak. So, he could not think well any longer. You see? Kinsa pa? Kadto sa Gaius Julius Caesar, Romanhon tong emperador. Gidunggab mato siya kapila? 19 times. 19 kahigayon. Yet he was still able to think despite his 19 stab wounds. You see? Mga nalabaw na kanatong mga magtutuo. Nga gimanduan kita sa Diyos to kanang have the mind of God, the mind of Christ. Kaya way makalabaw lagi sa una-una sa Diyos, of course. It's above everything. Sa may gisulti sa Isaiah 55, 8 and 9. Kanunay na ito ning quote, aron di na ginanin mo makalimtan no, sa gisulti sa Diyos. My thoughts are not your thoughts, neither are my ways your ways, saith the Lord. For as the heavens are higher than the earth, so are my ways higher than your ways, and my thoughts than your thoughts. Na. So mo na nga. Kung na natay mga suliran nga mo, hapak sa itong kinabuhay din, doon na natin magamit ang iyang pulong. Kaya mo ka na ang kanang espada sa Espiritu Santo. Mo na nga, samtang kita nagatubang niya na, pandayon kita sa pagpuyo diya sa Operational Divine Dynasphere, nga mo na atong Royal Palace, tuwatanan diyang kanang mga pagsangkap sa Diyos, ana diha ang tulo ka mga nag-una nga mga proteksyon panalipod sa Dios. By the way, pangwa nato nito kaya pag-ayo, no? Kung ikaw atua magapuyo sulod sa imong dapit nga may gahom sa Dios, nga gitawag nato og Operational Divine Dynasphere. It's a matter of it's in the mind, okay? It's a mental attitude. Because the Christian way of life is a system of thinking. So, ana sa itong una-una. Mao lang ginaon sa kamayundanon sa itong una-una. Sudlan yun nas una-una sa Diyos. Kay, samtang tuwa ka ng dapita, magapuyo, ingon nga Kristohanon, tuwa ka magpuyo sa imong Royal Palace, unsa may laingan pa. God's power system, the protocol plan of God, the Christian way of life. So, mao ni ang mga synonym. Tuwa ka dito. And that is the perfect environment while niya nining kalibutan na. Nga ginumala ni Satanas. Mao na ang kabubuton sa nga papuyon ta diha. Kaya na diha ang kaligon, kabaskog, kanang kaisog diha nga Kristohanon. Dili ni kaisog nga tawhanon. So you can overcome fear and worry, and you can be a benefit to others. You see? So mo na nga kinabuhi pugas gitawag na to faith rest technique or faith rest life. Ako kining human sa Binisaya nga kinabuhi kini nga may pagtuo nga nagdala og pahulay. Kay kung naa ka magpuyo diha, naa kay pahulay. Tungod sa imong pagtuo. Kasabot ka. So mo na. So kung magagamit na kanining faith rest technique, iyahan ning pagi sa Dios, ha? So you can overcome fear
Na sa Salmo 56:3. Then you can overcome worry. 1 Peter 5:7, casting all your cares, for He careth for you. Kanya, you can be a benefit to others related to occupation with the Lord Jesus Christ. Matthew 8:13. So, mga mga punto nga ang gidani mo. Kay may nung danon. Kining mga butang nga sa atong pagkinabuhi, ingon nga mga Kristiyanon. Now, espirituhanong pahinomdom ni ining andawa. Ako kang tagaan ni ining pagpahinomdom nato ng mga Kristiyanon. Ang sama nga Kristo, the same the Lord Jesus Christ, nga naghisgot bahin sa kahimayaan sa langit. Nagahisgot og naghulagway usab bahin sa pagkamakalilisang sa impyerno. Now, ngano naghisgot naman tag impyerno. Wala to lang gisingit na. Ang impyerno mao man ni ang kanang termino nga gigamit sa kadaghanan, no? But actually sa Biblia mao kini ang linaw sa kalayo. The lake of fire. Nga giandam ni sa Dios dili ni alang sa mga tao kundi alang sa demonyo sa iyang mga si Satanas ug iyang mga demonyo, the fallen angels. Giandam ni sa Dios, dili ni para sa tao pan kumikan lagi kay mipili man gyud gihapon ang tao pinagi siyang kabuton nga muadto siya didto na mao na tinuyuan lagi siyang buot. Bisag dili mao unta ang originally ang para sa tao na karon padayon ta paghisgot og impyerno. Ang impyerno tinuod og aktual gyud nga dapit nga naa ang dayo na nga mga kasakitan diin ana ay mga tao nga anha magbayad sa ilang mga kasalanan. Ang kalibutan nagahimong katawanan lamang labot niini. The Lord Jesus Christ wa gyud mohimong katawanan bahin sa impyerno, wala. Iya hinuong gipasidan-an ang katawhan bahis kalayo sa impyerno. Naman sa Marcos 9:42-50 ngadto sa 50. Mihisgot og maugdang klaro maugdang nga mga sugilanon bahig impyerno. Lucas 16:19-31. Ug iya pag yung gipatinaw kung nganong dunay may mga tao nga musuod sa impyerno ug sa kapaitan nga ilang sination diyang dapita. Mateo 13:36-43. Nagtuo ko nga si Jesus nagatug-an sa unsay tinuod bahin og impyerno ug nagatug-an sa kamatuoran nga siya lamang ang daan ngadto sa langit. He was the only way. Now, mao na nga ang akong hagit kanimo ingon nga Kristiyanon. Ibilin ang tanan mong kasalanan dihas tiilan sa cross. Ug sumunod ka kang Jesus paingon sa langit. O padayon sa paglunang ba diha sa imong mga kasalanan, mao na imong other choice o unsa may imong sangkuan. So musangko ka lamang dito sa impyerno nga wa ka na kaiskapuhan. Wala na. There is no more escape. Leave your sins at the cross, follow Jesus into heaven, or lain mo kapilian, cling to your sins, and you will find yourself in hell with no way out. Pili. Kinamang kay kabubuton. Kunya bahin itong gibuhat ni Ginoong Kristong kaluwasan dito sa cross. Well, ato laning lakbitan ginagman hibaw naman tanini apan just to refresh our mind that yanomdong ka man itong hisgutan cross before the crown.
Nya naman na sumpay man na diha kay point of doctrine that God promotes the humble but demotes the proud. Naman na sa James chapter 4 verse 6. Nahibaw naman tas gibuhat ni Hesus Kristo kapag pasakit niya dito sa krus. Iyang gibayran ng atong mga sala, utang ng mga sala. Now, nomdom ka man yan itong pagsakit na nila, gikas alas 9 ngadto sa alas 12. Nga bitay na siya dito sa cross. Human siya he was railroaded by unjust court proceedings, illegal trial ba? Hinomdom ka ba? Nagaampo siya dito sa Garden of Gethsemane. Iyang gida kadto silang Pedro gang duha ka mga anak ni Zebedee aron pabantayon sa iyang pagampo dito sa mga Garden of Gethsemane pa nangatug manoon sila. Now, ang atong Ginoo nagampo sa iyang langit ng amahan. Amahan, kung mahimo ipalabay kining kupang gikan kanako. But nevertheless not my will, but thine be done. Mateo 26:39. Now, while praying, he always found time to think about you. Samtang siya nag-ampo, ikaw ra ang iyang giunahuna. In fact, our Lord underwent his entire passion going to the cross to save you. Pagluwas kanimo gikan sa eternal condemnation, and of course, foremost is his desire to obey his heavenly Father's will. Mao gito'y nag-una. Now, gikas alas 12 ngadto sa alas 3 sa palis o hapon, iyang gipasaan ang tanan nato mga sala. He bore all our sins, the sins of the entire human race. Gikan ni Adan down to the last person who would still be born on this earth. Kadtong iyang giaguman, the most excruciating experience giaguman, giagian sa atong Ginoong Hesukristo. He who knew no sin was made sin for us so that we may be made the righteousness of God. 2 Corinthians 5:21. Siya ang puli. He was the substitute sin bearer. Diya sa Galatia 1:4 sa gisulti diya. Greater love has no one than this, than to lay down one's life for his friends. Diya sa 2 Corinto 5:15. And he died for all, that those who live should live no longer for themselves, but for him who died for them and rose again. Now, po sa 1 Timothy 2:6, who gave himself a ransom for all, to be testified in due time. Now, kini akong gipang kutlo ng mga bersikulo bahin kini sa iyang pagsakit. Now, so karon, katong atong mga sala gibayran niya once and for all. So, dili na isyo therefore ang sala kung bahin nagkaluwasan. Unsa naman ang isyo? Mga tana ko nimo. Review man lang ni ato. What is the issue now in salvation? If sin is no longer the issue, who is the issue? Tubag? It is Christ. Kaya ang pangutana, so, what think ye of Christ? Kay ubos sa gitawag og biblical law of double jeopardy. Man can never be tried twice for the same crime. Nga sala. Paminaw. Ang sala, krimen kini atubangan sa
balaan o matarong nga Dios sa tibuok universo. Sin is a crime before the holy and righteous God of the universe. It is an offense to God. Evil pod. So it's an offense to His holiness. It's an offense to His righteousness. Now, and in the condescension of the second person, si Ginoong Jesucristo, nahimo siyang sakop sa kaliwatan sa tao. Gani, gipakasama siya sa usa ka ud nga giduot, was crushed. He is likened to a worm which was crushed. Na nasa 2 Psalm verse 6. O dihabot sa Isias 53, 5 nga to sa 6. Our Lord was crushed for our iniquities and transgressions. You see? Now, unsa may kisulti gyud sa 2 Psalm, verse 6. But I am a worm, and no man, a reproach of men, and despised by the people. So, mo ito nga, diyan ay pagka siak sa tao gikan sa Dios. Hostility exists between man and God because of sin and evil. Tungod sa sala o sa dautan. So si Ginoong Jesucristo came to reconcile man to God. Nga siya ang nagpasig-uli ngatong mga tao ngadto sa Dios. Kay si Ginoong Jesucristo may mipasan, midawat sa tanan nato mga sala. He was the sin bearer. Ni voluntaryo siyang kaugalingon to come down to this tiny earth and became 100% man at the same time 100% God. Mo na gitawag na hypostatic union of the Lord Jesus Christ. Now, may mga qualifications to be the Savior of the world. Now, kanang mo claim nga siya Savior of the world, he has to be without Adam's original sin, without the old sin nature, without any personal sin. So he must be a perfect member of the human race. Kadtong tanan na kanang natuman gyud. Only the Lord Jesus Christ met those qualifications and no one else. Kadungog ka? No one else. Walay lain nga manluluwas. Si Ginoong Jesucristo. 1 Timothy 2:5. One God, one mediator between God and men, and the man is only the Lord Jesus Christ. Unsa man ning mediator? Tigpataliwala. You see? Mediate. Kay siya ang nagpasig-uli kanato mga tao ngadto sa Dios. He reconciled man to God. Kay man is a sinner, thus condemned. Ang iyang kondisyon, mo itong isunod nga formula. AOS plus OSN equals spiritual death. Unsa mang AOS? Adam's original sin plus old sin nature equals spiritual death. Unsa ibut pasabot sa spiritual death? Hingpit nga paghimulag sa tao gikan sa Dios. Hingpit. Perfectly separated. Absolutely separated from God. So mo tong si Ginoong Jesucristo may tigpatiliwala tali sa tao ug sa Dios, there was peace pinagi sa krus. There was peace, irene sa Grigong pulong. Shalom. So samtang si Ginoong Jesucristo nagabitay dito sa cross, he was thinking of you. Ayaw na kalimti. Ikaw ra ay ang gihuna-una. Daghan siya gipamulong dito samtang nagabitay sa cross. Salmo 22:1. Diyos ko nga nung gibiyaan mo ako. Lucas 23:46. Dihas imo mga kamot, itugyan ko nga akong espiritu.
Sa Latin, in manus tuas commendo spiritum meum. Now, to sa John 19:30, mingo nagyud siya, tetelestai. Unsa man yung tetelestai? It is finished. Tapos na. Now, get this. In the conciliatory process, there are two parties that are hostile toward one another. Hostile. Kabangi. Okay? God is hostile toward man because of man's evil. Man is hostile toward God also because of man's evil. So, kinsa man ang suliran, kinsa man problema. Man or God? Of course, man is the problem, not God. Busa, the way the reconciliatory process is completed is, paminaw, it is by man changing his attitude. Kitawag ni og repentance, metanoeo sa Grigong pulong. A change of mind. Na, karon nga nagpaminaw kanini, kung imong usbon ka ng imong paunahuna, kaniyadto, huwag kang butuon ni Ginoong Kristo. Aba manimo ordinaryo ra siyang tao o propeta o unsa may tao, dili. You change your mind. Flip the switch from a no desire for eternal life to desire for eternal life. Na kay pangandoy, tinguha. From hardness of heart to softness of heart. From dishonesty to honesty. So therefore, sa diha nga ang tao magpositibo, kanang positibo niyang kabuton, maghatag na kaniya og power supply to activate sa iyang pagtuo. And in his soul, diya sa iyang kalag, mutuo siya kang Ginoong Kristo. Og paminaw, sa diha nga iyang buhaton kana, gitangtang sa tao ang iyang hostility toward God. Iyang gitangtang. He removed his hostility. And the conciliatory process is completed. Diha. Kompleto na. And so God's hostility toward man is removed. Now man removes his hostility toward God. Ug karon, there exists between the two hostile parties peace. Shalom. Irene. Peace. Namo na. Abrihir ko na yung Biblia sa Roma 5:1. Ang sige sulti diha. Romans 5:1. Therefore, being justified by faith, we have peace with God through our Lord Jesus Christ. Now mark that verse. So now salvation is available for all. Tanan. This is available for all. But listen, because man has freedom of choice, naman siya kapilian, kaya naman siya kabuton, resident in his soul, and it is God-given. Man being created in the image of God in Genesis chapter 1 verses 26 to 31. Nadia, mabasa nimo kana. Read it. Ato ning ipadayon ugma. So, ayaw sipyat sa pagpaminaw sa sumpay nini ugma. Atong ipadayon kini kay mayroong danon kaayo kini. Bahin sa atong kaluwasan o kaluwasan sa tanan nga modawat nini. Magampo ta. Balaan na mo nga Diyos, nagapasalamat kami kanimo nini matamis nga gayon sa among pagpakikamitay kanimo og sa imong mga pulong. Salamat nini gayon nga mong gigahin kanamo Diyos. Hinaot nga kini among natun-an nini nga dawa mahimong panalangin sa among kinabuhi. Panalipdi kami sa mga kadautan sa among pagpadayon sa pagkinabuhi namo o nga ikaw lamang magagiya ka namo dada kami pagbalik ugma dinhi aron kami makapadayon ning among tulumanon
sa pagtubo diha sa imong grasya o kay balo kang Ginoo Kristo. Kining tanan among gipasalamatan. Sa ngalan ni Ginoo Kristo among bugtong manluluwas. Amen.